morning. Mga katropa nakahimo paog talagsaon nga record sa kompetisyon. Ang 92 anyos nga lola sa Japan. Wow! Human kini nag-champion sa Tekken 8 tournament. Taliwala sa iyahang taas nga pangidaron. Misalmot ang maog tigulang nga nailhang si Hisako Sakai sa usa ka sikat nga fighting video game series. O di nagsangka mga karakter sa one-on-one combat gamit ang mga kombinasyon sa mga sumbag, sipa, o espesyal nga mga lihok. Nagisalmutan kini sa mga senior citizen. Makabilib ang ipakita nga talento sa senior citizens. Sanglit gikinahanglan nga paspas ang lihok. Saktog timing og memorya nga matag kumbo. Inungdan nga giisip kini nga pinaka-competitive nga duwa sa larangan sa sports. Gipildi ni Sakai ang iyang mga kontra sa kompetisyon. Nagiorganisa sa grupong Care. Bangat ka? Gamit ang video karakter nga si Claudio sa Grand Finals. Midaog ang 92 anyos, batok sa 74 anyos nga si Goro Sugiyama. Wow! Nga may gamit o karakter ni Lily. Tinguha sa grupo nga nagmugna sa mga kompetisyon nga magpabili ng aktibog malipayo ng mga tiguang pinagi sa sports. Kuyawag ning maling mas mali wala rin. Mali sako mali rin. Ay, mo kadto nga tong balitang LRJ kung lahira dyan. Ako si Lolo Amado, dili gwapo, dili masyo, pero delikado sa mga chicks. Daghang salamat. Bye-bye.